Yo, what's up guys? What's up? Mayong hapon eh. So, karon guys, namis Dumaguete. Kuyog si... Oh, kuyog si ha? Video. Oo. So, lagi. Di, pahinay ka na lang to. Oh, patikol. Ima, banggaan ta. Oh, kaya di. So, na-miss Dumaguete karon niya. Kuan ba? Na-amaze ko kay... Ganina, napalit charger. Dayo, na-amaze ko kay... Ha? 2,000 Roy? Giingnan. Oh, giingnan ko sa tindi. Giingnan ko sa tindira. Sir vlogger ka sir. Marag napukaw atong pagkaano, vlogger aning abilidad kay kuan man. Na familiar man atong dagway din. Ano ta? So mo na to. Oh, na lang ni naglangan, vlog na lang gid. Adong din sa Boulevard. Oh, ganina. Sa karon ta migpili ka, bunya kay ana man siya nga. Awa may klaro ng suruya, di pa na suroy yung magsakay. Dapingkol. Banggaan sa ta, di wala sa umpas. Wala ta sa umpas, nata sa kuan. Natas Dumaguete. Oh. Dangan mo labang sa tayo, mabanggaan na ni. Ah? Dito tag Boulevard. Pusing. Okay. Okay, so padulong ni Miss Boulevard, no? Oo. Ha? Mama na. Kamay nakita ning usar. Ha? Ay tubig. Ha? Nakita ning tubig ko sa inyo. Oh, how much is the water? 1 liter. 30 pesos. Wait. This one is 30? This one? The bigger one. Oh, dua. Two. I'll buy two. 60. Thank you, sir. Okay. Right, so kapag din may water. Padayon. Oh, padayon. Oh. Unsa abi nimo og? Unsa abi nimo og? Bisaya. Ha? Abi na ko Bisaya to. Nagkurat mi kay. Nagkurat mi kay na nasag nagpila ning tubig, nagpila. Sus, foreigner na ito na maligya dito di. Gidanga taning kre. Muna klarong suroy kay kasuroy. Kabaktas gud may. Oh, okay, diri sa ta. Ato sa ikat, kay mulabang sa ta, mabanggaan ta.